Pamilya sa usa ka retired Armed Forces of the Philippines official nireklamo batok sa usa ka pulis sa official gumikan sa iyong pagpanapat og illegal nga pag-aristo kaniya diha sa usa ka subdivision sa Barangay Kandulawan, Dakbayan sa Talisay. Ang detalye parangat pinagi sa live report ni Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, saysay sa asawa sa mga retired AFP official nga nag-ugat ang tanan tungod sa gingong nireklamo ang Homeowners Association gipaagi sa iyang bana kalabos sa gingong paghimo kon pagpahimo og hump sa mga pulis opisyal at tubangan silang panimay nga gingong Y permit. Gingong sukad didto adunay nay magbasbahas sa gawas sa ilang balay. Sa gipadang nga video, makita nga dunay lalaking nakaputi og t-shirt ug itom nga sling bag sakay sa naka-standby nga motorsiklo dool sa guardhouse o sa ka-subdivision. Gikastorya kini sa lalaking naka-short o giilang si AFP retired Colonel Roderick Satwito. Anaw sabang gwardya sa guardhouse. Sa dulaan 3 minutos nga video, susama adunay gipangutana si Satwito ngadto sa nakamotorsiklo. Sa ulahing bahin sa video, nakitang kalit nangabot ang laing mga lalaki nga nakamotorsiklo usab. Sa laing video, makita nga giduol sa mga lalaki si Satwito. Gigunita ng mga kamot, hangtod nga gibinaklid, gidapog ug susama giposasan. Gila ang mga lalaki sa asawa ni Satwito nga mga pulis, pinanguluhan ni Lieutenant Colonel Regino Maramag. Apan reklamo sa asawa ni Satwito, kisa nagdumili matubang sa kamera, alang sa iyang seguridad, nga iligal ang gimong pagdakop, ug di kini makatawhanon. My husband went to the barangay hall to report a suspicious man in motorcycle na nagroving sa among balay. Ang akong tao nga naka-identify atong motorcycle nga tao nga niadto sa among balay, ningon siya nga, sir, mao na siya kay niagi sa gate na as Peace and Safety Security Officer of the association, and part sa iyang job is to check ang security ng and then he asked for his identification because he asked him why he went to the house that morning and took pictures. Ganito ang kukuha ko. Alam niyo na, retired official ako sa army. Nagtatrabaho lang ako ng libre, walang bahay sa subdivision. Bubugin nila ako, pupusasa. Ganyan ba ang tapas ng Pilipinas? Matod siyang asawa nga iyang bana ang Peace and Order Security Officer sa ilang subdivision. Ug nagsugod ang tanan sa diyang igura kining ni question sa gihimong hump sa atubangan sa panimay ni Maramag kay gingong Y permit. What Eric did was called the Talisay City Police Station to ask for assistance kasi ayaw ngang magbigay ng identification kasi hindi niya alam kung sino to. Giturn over si Satwito sa Talisay City Police Station. Human sa hitabo nitong Miyerkules sa gabi. The report that we receive is that personnel from DEG headed by Lieutenant Colonel Maramag arrested one retired Colonel Satwito in Vista Grande for violation of 10591, direct assault and 2 other crimes. Ang pamilyang nisumbalik nagpasaka og 5 ka mga kaso batok ni Maramag. Usa na niini ang kasong administratiba gumikan sa grave misconduct. Bob, sa iyang bahay ni Police Lieutenant Colonel Maramag atol sa tong phone interview, matud niya nga naa siya sa panghitabo tungod kay usa siya sa mga arresting officer. Apan Bob, nagdumili na siya sa paghatag pa og dugang komento kalabot sa panghitabo kay gingon napasaka na mga kaso ngadto sa korte. Bob. Daghang salamat, Faye Marie Dumabok, sa imong live report.